33 anyos, pillion driver ni Ruben Berbo. O lumunupyo ni sa Barangay Poblasyon Ayungon, Negros Oriental, ikatulong atong Provincial Director sa Kapulisan din sa Lalawigan sa Negros Oriental, Hermano Malyare, 52 anyos, taga Barangay Tapilon, Daan, Bantayan, Cebu. O si Edward Asenyas, nga lumulupyo sa Barangay Hunob, Nindakbayan sa Dumaguete. Sumala pa sa report nga amaong aksidente sa trapiko nahitabo sa dihang ang gray nga Fuso dump truck nagdala nig mga balas nga dunay plate number RNK 386 nga nagtugbong kini o paingon sa sila ka nga bahay nga direksyon o aksidente kini miigo sa upat ka mga motorsiklo nga maneho sa mga biktima nga atong naasoy sa unahan nga gapaangat usab sa maong nga dapit. Matud pa nga maong dump truck nga aduna kiniya diferensya sa iyang sistema sa brake nga mohinundan sa maong nga aksidente. Pasiuna usab ni ining report nga ang driver sa maong dump truck may lokso kini sa diya nakabantay na siya nga wa nay brake ang maong iyang gimanehong truck. Og ang mga biktima si Police Lieutenant Colonel Ruben Berbo og ang iyang pillion rider usang nagsakay ni si Richie Dayday ang gidala gidayon ni sa San Carlos City Hospital o diha gidayon gihatagan kini og pagtagad. Samtang ang biktima nga si Hermano Malyari o si Eduardo Asenyas nakakuha lang kini og mga ginagmay nga mga sama sa nakalalay nga bahin sa ila nga kalawasan. O sa mga 5:30 kagahapong adlaw gideklara ni ini sa mga doktor sa San Carlos City Hospital nga mga maunga oras sa 5:30 nakabsan intawon sa kinabuhi niini si Police Lieutenant Colonel Verbo. Muna ang pinakaulahi nga update sa aksidente kagahapong adlaw sa San Carlos City. Dugang pa nga tudling sa atong mga balita ang tinuig nga financial literacy seminar o work values formation and entrepreneurship ang gihimo ni atong nagbakasyon nga mga overseas Filipino workers o ang ilang pamilya aron preparar ni ini ni adtong mga OFWs nga dili na manimpalad paingon sa gawas ug andam na niini nga ari na lang magpabilin sa nasod. Matud pa sa Public Employment Service Officer Manager ning dakbayan sa Dumaguete, Socorro Mira. Yeah, so every year ato gini siyang isa lang sila for kanang financial literacy. Yeah, naaputay and kanang topics on how to become a good entrepreneur. So kani siya ato ni siyang gihimo para pag-prepare sa atong mga family sa OFWs na when time comes na si OFW no ang ilang mga spouses will opt na dili na mobalik na dili na manrabaho sa gawas, so at least ang ato mga pamilya ready na sila. Naana sila yung mga investment, naana sila yung mga ilang kaugalingon na mga negosyo para si OFW dili pud magduha-duha og pauli. But since naglantaw siya nga ready na ang family, na niya siya dinhi, so di na siya kinahanglang mo trabaho pa. So kani ato yung siging gi-educate ang atong mga families of OFW how to save ang mga gipadala sa ilang mga spouses para ma-put siya into proper use no for the family. Gawas nga matagtuig ang mga seminar aduna usay ipaygayon sa mga barangay aron maedukar usab ang mga pamilya sa mga OFWs. Sumala pa ni Mira. Government na to prepare also the families of OFWs na dili pud sila
off guard na di man ta kabalo, we don't control the future simba po na may tabo sa OFW, and then which how many times na itabo na, no, they come to us sa atong OFW help desk, and then naitabo ni OFW, no, and the worst yun kung mamatay ang OFW, and then the family will be left devastated, wala sila financially, wala yun, the children cannot go on their schooling because nagdepende ramang yun tanan sa OFW. So by having this kind of seminar, ma-educate na to ang atong mga families on how to prepare themselves, how to save the money na pinangkamutan yun sa atong mga OFW dito sa gawas kay sayod man ta na it's very difficult for the OFW, no. Sige lang na sila katawa-katawa kada tawag sa telephone or sa video, but deep inside, no, kapoy sila kaayo, and then save yun sila for their family. So kana at least makita ni OFW how appreciated ang iyang mga efforts, no, kay ang kapalit ani is the family, no, which ang pagbind sa family, which hopefully in the future yun, because the goal of the government is kana namang yung dili na mugawas ang atong mga Filipino workers to work abroad, but dinhi na lang yun sila kay wala man gyud makalupig, no, sa family nga all in one and united. Iyon nabati ang tingog niini sa PESO Web Manager din sa Dakbayan sa Dumaguete, Socorro Mira. Samtang ang officer in charge sa Department of Labor and Employment Field Office dinhi sa lalawigan sa Negros Oriental, Maria Teresa Tanquiamco, mipadayag atol sa mao nga seminar nga ipaambit ang mga serbisyo o programa niini sa DOLE. Although dili kaayo tanan ani nga mga programs and services are applicable to the OFWs, but nevertheless, there are some programs gyud pod nga pwede ra gyud nila nga ma-avail, no? Like for example, when they start organizing katong para sa availment of the livelihood grant under OWA, then we can be there to assist them pod if ever nga magpa-organize sila. Kay naaman sa ato ang registration of workers association, no? So they are actually they will be assisted unya makahatag ta og legal personality sa ilang organization. That is one example, no, but others also malisod pud sila avail sa atong space, no, kay tagas man sila so dili makaya, no, kay nagtagas man sila income. And then siguro in some other ways, no, nga pwede na mo sila matabangan diri sa Negros Oriental. It's good that we already have an OWA office na anatay detailed nga OWA desk can really help them. So dili na kayo ina kadaghan pud ang mga OFWs kanidangop diri sa ato, no, kay at times kung duna sila reklamo on their kaning recruitment agency or agencies kung asa sila nga na-hire, although wala diri ang OWA, they come to us, no. So dinang dapita makatabang gid pud nila, no. We can help them sa kanang pag-facilitate ug unsay ilahang problema with the recruitment agency, with the employer, or any other ways, no, nga makatabang ni nila. But siguro later we can have siguro mga inputs on the other DOLE programs and services wherein they can fit in. Iyon nabati ang tingog sa OIC sa DOLE Field Office, Maria Teresa Tanquiamco. Samtang ang in charge ni sa Overseas Workers Welfare Administration kan Provincial Office sa OWA dinhi sa tong daluwigan, Ida Marie Enclonar, nga iya usab nining giuskutan nga kinahanglan gayon ang pagdumala sa pinansyal niini nga gipadala sa mga OFW sa gawas ayuhon sabni pagdala labi na sa mga pamilya nga niya dinhi sa Pilipinas. Kanina atong gihisgutan ang mga pamaagi unsaon kag save, no, kay importante man kay na sa OFW family
nga ma-orient or mapahibaw sa ilaha ang mga naglain-laing pamaagi sa pag-save sa kwarta kay sayod man tanan nga ang pagpanarbaho sa gawas dili gyud na siya kanunay. Unya ang ikaduha nga atong gisdutan mao ang naglain-laing programa ng serbisyo sa atong buhatan para sa atong mga OFWs no. Naatay atong social benefits program na din ha atong mga disability dismemberment benefit, atong welfare assistance program, ang atong death and burial benefits sa mga sa atong OFWs. Ikaduha na atay education and training program no. Importante ni siya tungod kay karon atul nga ting pa-enroll na natay lain-lain nga mga scholarship programs, college scholarship program para sa anak o sa mga legal dependents sa atong mga OFWs. Naapod tay programa para sa atong mga seafarers, atong gitawag og seafarers upgrading program nga naghatag og assistance para sa mga seaman nga buot mo enroll sa mga lain-lain nga upgrading courses. Kaya kanato mga seaman kada nauga na nila naman na sila yung mga upgrading courses nga ilahang kwaon. Unya naapod ato pong discuss sa mao nga activity ang reintegration program tungod kay ang OWA naama na siya sa tibuok cycle sa pagpanarbaho sa gawas, naata sa pre-departure, naata sa job site, ug naata sa reintegration. So ato pang i-discussan ganina ang mga nagkalain-lain nga programa kung ang OFW buot na nga muuli for good dinhi sa Pilipinas. So na Ayun na bati ang OWA Provincial Head usab din sa Tulalawigan sa Negros Oriental, Ida Maria and Clonar. Sa dukang pang mga balita, malampuso niini ang National Seminar Leadership Camp 2022 sa Saseda Youth Lead. Diin ang founder niini si Dr. Dave Salceda. Human sa duha ka tuig nga walay training tungod sa pandemya sa COVID-19, matud pa ni Dave Salceda nga aktibo niini karon ko sa SEDA nga aktibo niini pagbalik ang usa sa pinakataas nga running camp sa tibuok Pilipinas. Sumala pa sa buhatan sa National Youth Commission nga buhatan. And we're very happy that there are 32 delegates across the Philippines who have come to Dumaguete for this program. Grateful ko kayo to the LG of Dumaguete headed by Mayor Iperimolio for allowing a face-to-face training, and of course the support of the Department of Education with Dr. Gregorio Cyrus Ilohorde. I am grateful also to the different schools who have sent their delegates to this year's camp. SYL's mission is to empower young students to become future agents of change in our country. So I'll continue with my mission, not until God will say undang na. For the timing, I'll continue because this is the mission that I am being asked to do, to empower our young people as our humble way of providing that kind of leadership for our country and for God. So daghang kay salamat sa inyo for also journeying with us in this program, the National Summer Leadership Camp here in Dumaguete. Nakanayo si Saseda nga adunay dako usab nga kalihukan sa bulan sa Agosto ang Saseda Youth Lead. The next event will be the Most Inspiring Teachers of the Philippines 2022. It's a convergence of the 10 years of the most inspiring teachers. So they will be here on August 4 to 6. And I'm very happy with the support of our partner institution, the University Henry Dunant, who will be giving an honorary title to the most inspiring teachers. Wala ni sila yung mga kwarta, but what they have is their time and their dedication and their service to make our country great solely by empowering our students. I hope that the people of Dumaguete and the rest of the Philippines will understand. They have no money, they only have time and their dedication. And I believe that such award, the honoris causa that they will be receiving from the University of Manila, will truly make them happy. And for all of us also being proud na nila because of this award. So we're looking forward to the arrival of the MITs from 2013 all the way to 2022. Midugang si Saseda nga mukabat sa 128 ka mga partisipante alang sa ikanapulo nga kasumaran sa Most Inspiring Teacher gikan sa tuig 2013 hangtod karon nga tuig 2022.
first time in the Philippines to have a professor ad honorem as an honorary title given to them. Dili ni honorary doctorate degree. This is a special title for our most inspiring teachers. So who will be your guest for this event? The university president of Henry Dunant will be personally coming. I'll be meeting him on August 1. He will be here to personally confer the title. The University of Henry Dunant is a subsidiary of the Unity in Geneva, Switzerland. And of course, other guests will be arriving. The presenter of ANC, Captain Joy Roa, is one of the awardees. Lisa Makuha is also one of the awardees for MIT 2022. And the rest of the other ordinary people have made an outstanding contribution to Philippines through leadership development. Sumala pa usab ni sa SEDA nga mapili nga mga most inspiring teachers karong tuig 2022 sa naandan adunay travel award sa maong mga magtutudlo. Always been the award. There will always be an award travel for the teachers because we need to look for inspiration outside. There's so much inequity in our system, so I'd like to bring them abroad. Hopefully this year we can all go to New Zealand with all the support of course the local government. Kaya di man ta gobyerno, dili ko bilyonaryo, but I hope that with the support of the LGUs they can all go. Pohon. So Og inyo nabati nini ang tingog sa founders sa SEDA Youth Lead nga si Dave sa SEDA. Sa dugang pag kalambuan, kalabot gihapon niini sa kalihukan sa training camp nga ang City Division Superintendent dinhi sa dakbayan sa Dumaguete sa DepEd nakadayeg niini sa SEDA Youth Lead tungod sa advokasya niini sa leadership labi na sa mga kabatanunan nga miluntad niini ang maong organisasyon sulod sa kauhaan katuig. Aniya si Dr. Cyrus Elihorde. Okay. So actually, we appreciate organizations like the SEDA Youth Lead, that has been in with us for more than 20 years. Just imagine an organization surviving through all these years to push for an advocacy about leadership, leadership particularly among the youth. Actually, as an education leader myself, I also appreciate that activities like this are being initiated by some few brave souls because that is actually a very significant aspect in the growth and development of our children. At least a supplementary activity to what the schools are doing. So they have plenty of very good activities, practical activities, simulation activities that would actually start the spark that I mentioned earlier. But of course, the leadership journey will not stop here. For us not to of course blow out this spark, meaning to maintain its flame, each one should actually need to take care and of course to bravely journey all throughout and discover more of themselves. So I am encouraging our young people, our young leaders to learn more. So if there are any opportunities that would provide you more avenues for growing your own self, growing your own leadership base, I suggest that you take all these opportunities. And DepEd is supporting this item because it will help actually our young leaders grow even more. Yun nabati si Dr. Cyrus Elihorde, ang City Schools Division Superintendent
sa Departamento sa Edukasyon dinhi sa Dakbayan sa Dumaguete. Samtang usa ka tinun-an ini sa University of St. Lasal sa Bacolod, Bernadette Therese Dalhig mipadayag sa iya kasinatian sa National Summer Leadership Camp 2022 dinhi sa Dumaguete nga diin ang founder nini si Dr. Dave Saceda. Niyang pamahayag sa mao nga tinun-an gikan sa Bacolod City nga misalmo sa mao nga training camp nga gihimo dinhi sa atong Dakbayan. Well, back when I was still a child, I think that all of us can relate that we're so used to sleeping on a comfy bed. We're also used in sleeping with an air conditioner. Well, those are the things that I kind of take them for granted because I'm so used to them. But when I arrived here at this camp, I slept with no aircon. I slept on the floor. I cleaned the toilet. I washed my own dishes, and I even slept with a rat inside the room at night. So this camp really made me realize that gratitude is really so important, and that teamwork really makes the dream work. And I'm very happy to be given this chance to spend it with the fellow students that I have from the University of St. Lasal. I mean, this camp really made me realize that I may know much, but I do not know all. And we should always collaborate for the betterment of our society. Thank you. Nagpasalamat og dako si Delhig sa Saceda Youth Lead tungod daghan ang iyang nakuha nga pagtulunan sa pagsalmot sa mga leadership training camp. With all of my heart, I would like to thank the National Summer Leadership Camp from the Saceda Youth Lead for giving me this opportunity to learn more about myself, discover parts about myself that I never knew existed. And I would also like to thank Sir Dave, most especially Sir Dave, for making me realize that everyone can be a leader and that leaders are made and they're not born. We just have to take the time to ask people, to learn from people, and to learn from the people that are above us that we should all be leaders and we should all work hand in hand for the betterment of our community. Yun nabati ang tinun-an ini sa University of St. Lasal sa Bacolod City, Bernadette Therese Delhig. Sa katapusan ini sa atong mga balita gikan sa kauluhan sa atong balitang national si Senator Francis Cheese Escudero duso kinig usa ka balaunon sa pagsuspender sa barangay ug sangguniang kabataan nga piniliay sa Disyembre tuig 2022 nga iya kining gipasaka sa Senado. Sumala pa sa mao nga explanatory note ni Escudero nga wa pay number niini ang mao nga balaunon ang mga kopya iya usab ning gipaambit sa mga tigbalita nga isuspender ang piniliay sa barangay hangtod sa Mayo tuig 2024 ug nagahatag kini duga nga advantages sila bina nga ang pagkakaroon nga sitwasyon ang atong nasud nakigbisog pa batok sa COVID-19 pandemic. O ang mao nga balaunon sa Senado naghatag sa nagpipila ka mga talagsaon nga mga advantages. Una ang postponement sa barangay ug SK election diin aron mapadayon sa mga operasyon sa mga gamhanan sa barangay level ilabi na pag-implementa sa mga programa o proyekto niini nga nasudnon. Ikaduha ang gipoponer nga lakang naghatag og andam nga access ngadto sa mga institutional nga mga memories sa grassroots nga mga leader nga kini gamiton sa paghimo mga plano programa gubang pa mga intervention sa pagsagop sa bag-o nga normal ngadto na sa pagbalik sa pre-pandemic growth trajectory sa Pilipinas. Mao katunga to mga balita sa Radyo Pilipino uban ni Arno Pateño sa pikas sa kini yung tigbalita Shirley Infante Abelia kabahagi mo Radyo Pilipino maing buntag. Chikadora on the air. Nagpaminaw kamo sa DYRM. Radyo Pilipino. This is Liza Soberano with Mommy Eva for Birch 345. Mommy, unsay mga sana all nimo? Sana all? Sa family na ako, dunay gatas. Ang Birch Tree, pwede for all. Sana all? Nagatas, igo sa budget. Ang Birch Tree, $7.50 lang per glass based sa SRP sa 1.1 kilo. Karon, tibuok family